Oh. So guys, we have here some of seafoods. Some of the seafoods nga okay lang. And look at this. Do you know what's the name of this, guys? Huh? Ano to? Siya tawag ganito ya? Kana ang lobster. Lobster. I don't know if lobster gina siya. And of course, usa ni siya kasudlanan guys. Dahan kayo. Napay usa buhi pa oh. Look. Yun, naglihok-lihok pa gud siya. Hello. Hello crabby. Oh, oh. Yun guys is dako na siya kaayo gyud. It's very big. But patay na. King crab na siya. I don't know if king crab. More or less pila ang kilo ani tiya? 500 maybe? Ang kilo ani? Mga 500. See? Big. Look, it's so big. So ato siyang lutuan karon guys, no? And let's see what we could do. Let's go. Ang butang. Hindi pa siya. Boom. Ayun. Ito na. Iwan natin ang lamas. And of course, ang lutuanan. So, magbayad pa tag Sprite. So, ang among luton guys is among siyang butangan og Sprite, no? Pabukalan naman siya. Butangan og Sprite. Let me sit down here guys. What you call this? Ampalaya with egg. See? Ampalaya with egg. Masarap yan. Also ginamos. Look, ginamos. Masarap yung ginamos. And cake na dugera. Dugera nga wa makaon. Dugera na siya guys. Ilalabay na. Go play agay. And sibuyas. So need yun ang ahos guys pagluto ug ang luya para mapawala sa langsa. So init man, abihan na ito ang natin. Yun, kasi mainit talaga na mainit. Can you smell it? Very Next, ilalagay nyo sa loob. Yun. Ang kanilang sa doon, sa karibali. Ito man. Hindi lang ni kuha is paap. Ay, paap. Singgot. Dugis mo na lang na. Nagbubus ka ng... Ay, gana, buhay pa tayo na. Buhi pa na kasi. Wala. Buhay pa na lang na siya. Buhay pa na lang siya. Sige daw. Yun. Buhay pa. Sige lang. Ano na lang. Yun. Sige, dito sa kuhan. Whoop. Buhay pa pala ha. Yun. Danak mo na yan. Ito na siya. So guys, ito siyang tabunan, no? Kaya wala pang Sprite, so bye-bye. We will wait for how many minutes? Kinagpalit pa og Sprite. So napatay wala maablihan guys. There natay okra and egg. Yan, and also buwad. Yun. Buwad. Masarap. So waiting pa ta guys, kaya pwede pa din. Ato i-check talik ang crab. If naunsa na, kaya nagtingog. Ano siya? Hello? Hello crabby. Hello? Uy, buhay pa. So sige, hinayan naman. Later ka na. Wala pang Sprite. So, mag-wait ka. Andito na si Sprite. 7 up there. Okay. Yum. Okay, that's good. 7 up. On the go. Yan. So, may pampalami sa crab and seafoods. Ayun.
Wow, soaking with the... Maligo na sila ukan guys. Maligo na sila Sprite. 7-Up. So, what to na to siya guys nga muhubas. Then, after muhubas, itong haonon. And let's eat those crab. Let's go. Magbukal-bukal gajud. So, baso po na siya tiya. Bas-bas na lang. Yun. Close balik kayo. Basun pa. Yan. Mga 5 minutes. Yun. Can you see it guys? So, eto na siya. The crab. So, mani guys, ang atong crab. See? Smell big. Smell crab. Yun. Tingnan natin eh. You hear that guys? Focus. Ito siyang iyang arm. Yan. Ito na yung arm. Ito na guys. Ito na. Ito siya. Ito na. Yan. Juicy oh. Ano siya ko ang soup dito na ang sabawan. So medyo init pa. Go. Imiti ya. Tamis-tamis good. Pinaka-favorite na ko isang arm man. Arm. Next one. What na siya sud. Yun. So that was it guys. Thank you for watching. Subscribe. Peace. Wala ka.